Blessed morning, mga FB friends. Dalaygo na nga itong ginooning matahom na usap nga kabuntagon. Today is Thursday, ang pizza 25 na nining bulan sa April, tuig 2024. Maayong buntag ka na itong tanan. Kumusta? Atong mga kaigsuunan? A blessed nga Thursday morning. Dalaygo na nga itong Diyos ning sa iyong kabuntagon. Oo, ang kalinaw sa Diyos maanaa kanatong tanan. Amen ba mga igsuon? Gusto lang nato pasalamatan once again ang mga kaigsuonan nga ga-effort sa matag adlaw, ga-comment, no, ga-share, ga-like, no, ga-react din ha sa ato ang mga ginahimo dinhi sa matag adlaw. Hallelujah. No, thank you sa 80 shares kagahapon. 80 kabuok ang nagpaambit ning atong gihimo, no. Of course, lahi pa kadtong mga gipang forward o sab pa ninyo din ha, no. Salamat kaayo ninyo mga igsoon. 26 comments, doon na tayo 38 kabuok reactions and 162 views, no. Good morning sa tanan karong mga orasa sa kabuntagon. So kung naamay mga naglantaw na din ha karon, no, maayong buntag. Please, no, ang atong mga reactions din ha, ang atong comment ug pag-share, himuon na usab nato. Maayong buntag mga igsuon. Good morning Sister Josephine Capuno, thanks for watching. Maayong pag maayong kabuntagon din ha kanimo sister. Oo, dalay gun gyud ang atong Ginoo. Hallelujah. Padayon kita sa atong mga pag-comment din ha mga igsuo, no. Open ang ato ang linya din ha para sa inyong mga mensahe. Hala, do it now. Hallelujah. Og ni Sister Josephine pa, a blessed morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa ulan. God bless ka na tong tanan. Amen. No, tinuod jud ang Ginoo ga gahatag og ulan. Sa tinuod lang, wala jud ko kabatikod sa ulan. No, matod pa usab ka ganina ni Ate Nonoy nga kusog ko no ang ulan. No, ug napuno daw ang iyahang mga tangke. Wala jud ko kabantay. Apan salamat sa gihapon sa Ginoo kay naghatag siyag ulan kanatong tanan. Amen. So, isa po na, no, ka-reason nga nung mubugnaw ang ato ang panahon tungod ana nga ulan. No, God is so good nga ginahimo niya ang tanan nga balanse. Although, medyo taas-taas yun ang init, pero naasa gihapon, no, ang iyahang provision ni anang mga tubig nga atong gikinahanglan. Hallelujah! Good morning, Pastora Nakita. No, Pastora Neneng, good morning po. Maayong pagpaminaw usab ninyo din na usab sa akong asawa kay Almira. Thanks for watching and sharing. Palangga, no. Salamat kaayo Pastora. Salamat kaayo Sister Josephine og sa akong palangga nga si Almira nga naa na karon. Amen. Hala, padayon kita, no, sa ato ang mga pagtulunan, no. Salamat sa kinabuhi ni Pablo usab nga iyahang gi-mentor ang batan-on nga si Timothy. Mao na tong topic sa last nga duha ka adlaw kung paunsa ang pagtutok sa usa ka alagad sa Dios, no, the Apostle Paul, kung paunsa niya gihatagan og pagtagad ang batan-on ugi gidasig aron usab mamuhat. Hallelujah, no. Salamat kayo sa maong kinabuhi sa usa ka discipler, no, nga dunay pagtagad sa mga kabataan or sa batan-on nga si Timoteo sa iyahang panahon. Sister Olga, good morning. Also nagingon, blessed good morning to you, anointed man of God. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, nga kanunay nagapamantala sa iyang pulong. God bless you more and more. Have a blessed day ahead, everyone. Amen. Thank you, Sister Olga, sa mga madasig or pagdasig, no, nga mga words para karong kabuntagon. Oo, diha usab kanimo ang Dios maga, no, maga dihog sa tanan nga mga paningkamot usab
diha sa kinabuhi. Kumbate lang, sister. Okay, so very early no ang ato ang mga kababaihan and mostly sa ato ang mga tigpaminawan ug sagad ang mga gariak no ang mga kababaihan. So kumustahon sa nato ang mga men, kumusta kaha ang mga kalalakihan nato? No dili ta magpabilin nga gahi din ha, kun dili o gahi man ta no, gahi ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo. And comment sad ta panalag sa mga men. Ninong Romy, maayong buntag po ninong og ni ninong pa. Good morning. Wow. No, salamat kaayo ninong sa early nga morning greetings. Kanimo usab din ha ninong, no, paki-extend ang ako ang regards din sa tibuok pamilya, no, kay Wingwing, dina kang Daryl, kang Tingting og sa imuhang apo usab diha ninong. Good morning. Good morning diha kaninyo, Serna family. Thanks for watching ninong. Gimingaw na ko nimo ba? Nasalamat sa imuhang comment po. No, good morning. Good morning nimo diha. So, mga igsoon sa atong pagpadayon today. No, ang ebanghelyo or ang tinguha sa Dios, no, dinha sa mga ginatawag usab nato to the nations or ang other nga pagsabot nato, no, ang nation diri mga igsoon tagana nato ni klaro. Is dili ni siya katong nakabase sa ato ang geographical nga kahimtang or political nga kahimtang, but nagrefer kini sa mga people or people groups, no, sa katong mga grupo sa mga katawhan, as long as naagayod ang panagtigom na din ha ang tinguha sa Dios, no, ang plano sa Ginoo kaluwasan gayod. Oo. At or dito sa Matthew chapter 10, no, gi-advisean dito ang mga disciples ni Jesus, no, particularly in Matthew chapter 10 verse 5, no, ako laning ihatag sa inyo hang bersikulo, so palihog ko abrihi sa inyo hang Biblia, no, ato lang ning ihatag usa, no, actually dili ni akong main verse pero nahinumduman lang nako ang Matthew chapter 10 verse 5. Ingon pa diri, Jesus sent them out with these instructions: don't go to the Gentiles or the Samaritans. Ug ang verse 6 nagingon, but only to the people of Israel, God's lost sheep. No, mao na ang instruction ni Jesus Christ sa dihang iyahang gi-sent out, no, ang iyahang mga disciples, no, kantong 12 kabuok ng mga apostoles niya. But mga igsoon, dili lamang, no, ang gugma sa Dios taman sa ilahang mga kaliwatan lang or katong mga pinili nga katawhan. God's love is para sa tibuok kalibutan. No, of course, kabalutaan na, nasulat na dito sa John chapter 3 verse 16 ang conversation, no, usab ni Nicodemo og Pablo. No, ang conversation ni Jesus, no, og ni Nicodemus, I'm sorry. No, nalibog lang ko kasi sa mga daghan ng mga pangalan atong nahisgutan. No, it was ang gabi nga diin dito nagtagbo si Nicodemus og si Jesus Christ. No, og dito gipadayag, gisaysay nga ang gugma sa Dios is for the world. No, he loved the world so much that he gave, no, ingon pa ang John chapter 3 verse 16, his only son, na kadtong mutuo kaniya, no, magkabaton og kinabuhing dayon og wa na niya'y kalaglagan. So, mao ni mga igsuon, no, ang plano sa Dios, ang gugma niya is alang sa tanan. Even sa instruction diri sa Matthew chapter 10 verse 5 and 6 nga dito lamang, no, muadto sa mga kaliwatan sa Dios, no, Jesus sent them out with these instructions: don't go to the Gentiles or the Samaritans, but only to the people of Israel, God's lost sheep. So diri nato makita at first ang dagan sa mga or sa mga panglakaw, no, sa dihang giinstruksyonan sila is only dito sa, no, dito lamang sa mga lost sheep.
or ingnunta dito sa mga pinili nga katawhan sa Dios kadtong nagpalayo sa Ginoo. Yes, sila kadtong mga chosen ones, sila kadtong mga gikuha from exile dito sa Egypt to the promised land. Karon kay naa na sila sa promised land, nagpadayon ang uban sa ilahang mga wrong nga mga gawi. So ang gospel ginapasangyaw no sa Dios ngadto sa mga lost sheep. But dinha lang bataman mga igsuon. Diha lang bataman ang iyahang tinguha. Again, ang atong gihisgutan for the past nga pila na kaadlaw is naa dinha sa kasulatan nga nasulat dinha sa Book of Acts no, which was written by Luke. So dinhi sa Acts mga igsuon in chapter 10 verse 29 naa gihisgut usab diri no ang pulong sa Ginoo. Acts chapter 10 verse 28. I'm sorry, 28 una ta, then mag 29. Peter told them, "You know, it is against the Jewish laws for me to come into a Gentile home like this. But God has shown me in a vision that I should never think of anyone as inferior." Next verse, "So I came as soon as I was sent for. Now, tell me what you want." Wow, mga igsoon, diri usab nato makita no. Aning puntuha no, aning part sa gisulat dinha sa Book of Acts na ay istorya diri no sa usa ka Gentile nga lalaki nga mao si Cornelius ug paunsa kini siya kauban sa iyahang pamilya ug sa iyahang mga higala nga nakabaton sila kaluwasan. Hallelujah! Tanawa mga igsuon, no? Unsa ang gugma sa Dios? Wala lamang niya gilimit to the lost sheep. In a vision, ingon pa si Peter, no? Aning tungura, in a vision, tungod sa pananawon, gipadala siya. "But it's against the Jewish law," og niya pa, "for me to come into a Gentile home. But God has shown me in a vision that I should never think of anyone as inferior." Daghan sa atoa karon, dili makapanglakaw. Dili makahimo sa buluhaton nga ginapahimo sa Dios. No, it's because niining, unsa ba ni? Mga wrong nato usahay nga mga thinking no, ang atong mindset usahay because of fear no, because of kaning maulaw ta mo approach, dili ta makapanglakaw kay ay dili na ko na sila kaila, di na ko na sila kaano-ano. In Acts chapter 10 mga igsuon, bisag wala kaila si Peter dito sa dapit no nilang Cornelio, gipaadto siya dito no, dito sa Joppa. Actually mao ni ang dapit no, kung ato ang balikan ang mga bersikulo in Acts chapter 10, diya nato makita nga si Cornelius kauban si ang panimalay og iyang mga higala nakabaton og kaluwasan because ang ebanghelyo na isangyaw na imantala no, giwali dito sa iyahang panimalay. Wow. No, makita ba nato ang how important ang gospel niini mga igsuon? No, ang gospel should be preached. Kinahanglan kini siyang maisangyaw, maipadayag. Pero mga igsuon, before kini nahitabo, giutro sa Dios, gibag-o sa Dios ang mindset ni Peter. Kinahanglan makasabot una siya. No? Dinha sa iyang huna-huna igsuon. Kinahanglan masabtan una niya kung kang kinsa una. Again, in Matthew chapter 10, they were instructed by Jesus himself nga dito lamang sa mga lost sheep isangyaw. But in the Book of Acts, sa dihang gikunsaran na sila sa balang espiritu. No, again, gusto na ko i-flash sa inyo ha ang Acts 1:8.
kung anong nitabok na pagsugod ang ebanghelyo. Dili na dito gilimitahan sila sa Jerusalem because dito kasi ang una. Dito kasi ang dapat makadungog. And sa dihang giwali dito mga igsuon, daghang mga tao, no, resistant sila sa ebanghelyo. Wala nila ginadawat, dunay rejection. But ang pamaagi sa Dios sa nawa igsuon in Acts chapter 1 verse 8. But when the Holy Spirit has come upon you, you will receive power to testify about me with great effect to the people in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth about my death and resurrection. Dire mga igsuon, gipadayag ni Ginoong Jesus. Before pa man siya mukayab dito sa iyahang dapit, which is ang kalangitan, iyahan ang giingnan, ang iyahang mga katauhan, you will testify about me with great effect. Wow! Tanawa mga igsuon, how si Jesus Christ gaingon. Monang every time ang mga gospel bearers or kadtong mga gawali sa pulong sa Ginoo, sa dihang naa ang pagwali, pag naa ang presence sa balang espiritu, igsuon ang pag-witness, ang witnessing, ang pag-testify about the gospel, about the death and resurrection of Jesus Christ, it should be, ingon pa, diri, with great effect. Muhatag kinig dakong impact din sa dapit din asa niya kini ipawali. Muhatag kini or mukuha kini og attention. No, masakpan, hallelujah, ang mga panghuna-huna sa mga tao diin asa gusto ipawali sa Dios ang iyahang pulong. Hallelujah! And mga igsuon, kung makuha nato ang pamaagi, first, ingon pa, to the people in Jerusalem. No, atong ipatinaw, no, naadiri, oh, makita ninyo mga igsuon, tanawa ha, kung ano, to the people in Jerusalem. Dito sa Jerusalem, magsugod, which is nahitabo gayod. Amen! But nagpabilin ba sa Jerusalem? Kay maulamang kanto ang mga kuan nga katawhan, pinili nga katawhan? Igsuon ko throughout Judea. Kung atong tanawon ang geographical nga plastada ani mga igsuon, ang Judea is ang kasilinganan na na nga dapit sa Jerusalem. In Samaria, mauna ni ang mga dapit nga tua sa duol. Kung ang center is ang Jerusalem, ang nagsunod nga mga lugar is ang Judea o Samaria. Then, karon igsuon unsa pang instruction ni Jesus, and to the ends of the earth. Hangtod na sa kinatumyan sa kalibutan. Unsa ang message? About my death and resurrection, ingon pa ni Jesus Christ. So, ang mensahe nga makaluwas, ang mensahe nga makahatag og kaluwasan kun isang yaw na ang maayong balita ni Ginoong Hesukristo. Amen ba igsuon? But maulagi gi-break sa Dios una ang mindset ni Peter because niadto mga panahon na ang kasayuran ni Peter is didto lamang isang yaw sa ilahang lugar, which is ang Jerusalem, which tama no sa primero apan gipa lapad pa sa Ginoom ang iyahang gugma. Mao ni ang mahinungdanon karon mga igsuon nga ang kabubuton sa Dios nga dili lang ang katong dapit sa Jerusalem but even ang mga naa sa unahan niini, every nation, every people groups, every tribe, no, every tongue. Ingon ana ang plano sa Ginoo nga mukuyanap ang maayong balita niya about his death and resurrection. Og kana aron mahitabo igsuon, dapat kailangan or ang mindset una ang iyahang gitarget. No, ang mga babag diha sa unang or dina sa huna-huna sa tao, it needs to be broken.
or no, ang mindset kailangan una mausab, mautro. Praise the Lord. No, so sa atong pagtuon karon, padayuno nato ni mga igsuon kung paunsa ma-break ang mindset. Ingon pa si Peter dito sa 10:34. Hallelujah, praise God, no, mga background una to atong gihatag. Then Peter replied. Unsay giingon ni Pedro in the presence nila ni Cornelius, insya, I see very clearly that God shows no favoritism. No, wala na'y pabor-pabor ang Diyos. Siguro, highly favored ang mga Israelita, ang mga Hudyo, ang mga pinili nga katawhan sa Diyos dito sa Jerusalem. No, dito sa ilang dapit. Favored sila, but sa dihang gipadayag na in a vision, ngadto kang Pedro, nasayod siya. No, tanawa igsuon, the Lord break or gi break sa Dios ang mindset. Ang mindset, it should be broken. It needs to be broken. Aron ang gospel, ang maayong balita ni Kristo, maabot og maabot din asa niya gusto kini ipawali. And it should not be limited din ha, no, sa at ilahang dapit lamang. Kailangan mugawas, kailangan isangyaw by all means. Hallelujah. Tanaw igsuon, no, pag ang mindset na gani ang mausab, great things happen, no, salvation maabot sa matag panimalay, sa matag individual, sa matag people groups. Hallelujah. Mao na, no, dako kayo kog saludo sa tanan nga mga gadala sa maayong balita ni Kristo. Kadtong gasangyaw sa maayong balita, the death, the burial, the resurrection of Jesus Christ. Mao ni ang importante karon, no, ang uban makuan sila, malain sila pag isangyaw ang maayong balita. Ako, many times, naka-experience mi ana, no? Especially kay naami mga ministry, ginapahimo sa amuha sa Ginoo dina sa street preaching, no? Kanang pagwali dina sa mga kadalanan, tinuod na mga igsuon. Naagyo mga tao dina, yamiran ka, ang uban, napay mo katawa, ang uban, mabugal-bugal. But mauba na ang mahinungdanon, ang reaction nila mga igsuon? The gospel should be preached. Ingon ang pulong sa Ginoo, isangyaw, you testify about me, you witness about me. And ang witnessing will result into a great nga effect, dunay dako nga impact. Mauni ang mahinungdanon karon, ginawali. Ang uban mahadlok sila. Ang uban maulaw sila. Si Paul mga igsuon, no, nahinumduman lang nako ang mga bersikulo. Di na usab. Sa Roma, Kapitulo 1, Versikulo 16. Unsay giingon diri ni Paul, for I am not ashamed of the gospel. No, or I am not ashamed of this good news about Christ. It is the power of God at work, saving everyone who believes. The Jew first and also the Gentile. Tanawa mga igsoon, ang hanay, even si Paul, ingon siya, dili ko ikaulaw ang maayong balita, because si Paul, gitawag siya. No, dito sa Book of Acts, gitawag siya sa Dios to be an apostle to the Gentiles. Karon, kining mga 12, original nga 12 disciples, they were told by Jesus Christ himself in Matthew chapter 10 lagi, no, nga dito isangyaw sa mga taga-Jerusalem lamang. Pero igsuon, again, gibuak sa Dios, gitanggal sa Ginoo ang mindset ni Peter nga didto lang gyud ang limit sa ilahang pagsangyaw. After na break ang mindset ni Paul or ni Peter mga igsuon, after na break ang mindset, didto na giwali, madasigon, maisugon nga bisag magkadiindiin na sila og adto preaching the gospel. Hallelujah.
No, mao ni ang una dapat ma-break sa ato ang mga Kristohanon. Basig do na tay understanding din na nga taman ra nako ang kaluwasan. Naidagang mga igsuon ingon ana nay ubang mga Kristohanon until today. Moingon sila nga okay na ko sa kaluwasan nga akong nadawat. I don't need to preach. I don't need no naapani nga mga mindset. Dili man kinahanglan nga ako magwali. Igsuon ang Bible nag-ingon. Iwali ang maayong balita. Kinsa ang gitagaan ni ini mga igsuon? Ang mga apostoles, ang mga disipulo. Now, kun ikaw og ako, muingon ta, galalom ang atong pagtuon dinha sa atong Ginoong Hesukristo. Surely, muwali kagayod usab. And ang pagwali igsuon is not about words lang nga mugula sa imong baba. Ang ato ang kinabuhi mismo. Mao na ni karon ang lantawon sa mga tao. Unsa ang kinabuhi nimo? Ang old self, which is ang pagkamakasalanon, o ang new self, ang bag-o na diha kang Kristo. Hallelujah! Katong, wala na din na sa imo ang dating kinabuhing makasalanon. Mao ni ang mahinungdanon karon. This is our message to the world, mga igsuon. That Christ died, He was buried, and on the third day, He resurrected. The reason ini tungod sa atong mga sala. Usay limited ta ang atong mindset. Mindset nato taman lang ta. Ang kaluwasan sa ato wa na tay pakialam sa mga tao sa atong palibot. Kinahanglan pa ba ta igsuon og vision? Kinahanglan pa ba ta padamguhon sa Ginoo? Wala ba tay concern karon? Because lang ba ni anang mindset nga, ay, maulaw ko, mahadlo ko, dili ko mulakaw, wala ko'y budget, wala ko'y ingon ini, wala ko'y ingon ni ana. Tanang rason at unang himoon. Nga kining tanang mga butang diri sa kalibutan, mga hanaw mani, mulabay mani. Kabalo mo, unsay magpabilin? It's the word. It is ang pulong sa Ginoo. Everything will pass away. Manglabay ra kining tanan. Unsay magpabilin igsuon ang pulong sa Dios. Nan kung naay magpabilin, nganong ang atong mas ginatagaag pagtagad agkatumang walay maayo nga. Di ba? Ang mga dili man mahinungdanon, nganong kana man moy hatagan kaayo natog dakong pagtagad karon. No nganong di na man taga focus. Hello, mga igsuon. No, ato adaw ning klaruhon, no, kung asa gayud, unsa ba gayud ang importante, ang ato ang mindset, ang ato ang feeling, mao ba nang importante igsuon? Usahay di na ta, malimitahan ta, ay dili kumugawas. Kay tungod lagi sa ato ang mindset. Pero, because of that vision, gipakita si Peter, no, katong sama sa usa ka blanket, a sheet of blanket nga ni kanaog dito, no, you read Acts chapter 10. Makita nimo din ha ang encounter ni Peter sa usa ka vision, no, encounter niya nga na break ang iyahang mindset. Kay ang kabubuton sa Dios nga ang tanan gayod mga katawhan sa kalibutan makabaton o kaluwasan, bisag sikin sa pa sila, bisag diin pa sila. You will testify about Jesus, ingon ang Acts chapter 1, verse 8, you will testify about me. No, tanawa, atong baliko na po mga igsuon, mas lami mangguning. Mabalikan na ito ang mga versikulo, no? Testifying about Jesus Christ. But when the Holy Spirit has come upon you will receive power. Mao ni ang mahinungdanon, igsuon nganong ang Book of Acts. Nganong makapamuhat, nganong maisugon, nganong madasigon, nganong walay kahadlok, nganong walay kaulaw nga gawali ang mga disciples, ang mga apostles, ang mga katawhan sa Dios, it's because the Holy Spirit mikunsad na diha kanila. Mao ni ang sikreto
sa ato akaron nga mga Kristohanon. Kita mga katawhan sa Dios, ang sekreto nato ang presence sa Holy Spirit kun mukunsad na kanato ang Espiritu Santo. Paunsa maangkon ang Espiritu Santo igsuon? By receiving Jesus Christ, by believing in the Son of God. Basig kaya ni mo i-evaluate karon imong kaugalingon. Lord, nganong naapay fear sa ako ah? Lord, I pray. Ang balang Espiritu mukunsad. Dinha magsugod igsuon ang pagpamuhat. Dinha magsugod ang witnessing, ang testifying. Dinha magsugod ang gahom sa Dios, because the Holy Spirit Himself is the power nga atong gikinahanglan aron manglakaw kita, aron magsangyaw na kita. Ang uban gasettle lang gihapon karon, magpakahilom. Ang uban gasige lang tanawa ha, this is ang worst igsuon. A Christian, a believer of Jesus Christ, makakita og fellow believer nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, maupay number one nga manaway. Maupay number one nga mutulisok. Isi para good karon, makita nato din na sa Facebook, no, og other nga mga social media nga mga kuan, mga platforms din na. Mga believers na, puro na mga Kristiyano, nanggi-away, nanggi-lalis. Kaya nga no, sila daw ang una, sila daw ang gipili, sa ila daw nagsugod ang mga Santo Papa, sila igsuon. Hello! Mao ba na ang message nga ginapawali sa Dios? Mao ba na ang mensahe nga maglantugi mo tungod sa inyong mga baruganan? The message, it should be the good news that Jesus died tungod sa atong sala. Jesus was buried aron ang atong sala maapil og kalubong dito kaniya. And on the third day, He rose again. That's the message, that's the good nga message nga atong dad-on karon. Og dili ning maglantugi, mag-away ta because of history, because of mga doktrina. Ga sayang lang og oras. Ga isig pasiatab lang. Kung kinsay labing maayo, kung kinsay nauna. Naunta kung maoy mga nauna, mauuntay mga gospel bearers karon. It's not about kinsay nauna igsuon, it's how we finish the race. Kung paunsa nato kinitapuson. No, tapuson nato ni igsuon nga madaugon. Nga daghang kalag ang nadala dinha sa tiilan sa Dios. It's not about ang atong mga pundok. Mao ni ang kuyaw. Ang mga tawo karon dinha na lang sa pundok. Diha na lang sila ga kasinabot because sa mga baruganan kay sila ang nauna. Do na ba'y salvation igsuon kung kinsay nauna? No, isipon daw nato ni ang atong mga mindset karon. Please, ang akong mga paghangyo sa atong mga kaigsuonan. Whatever religion ka nabilong, as long as believer ta ni Jesus Christ, whatever ang group nga naa ta karon, denomination or whatever ang ato ang mga sikta, igsuon ang mahinungdanon karon ang atong huna-huna, ang atong mga utok, kung paunsa nato ni karon ginapagamit sa Ginoo. Hangtod karon ba kita nga mga Kristohanon nagpabilin pabagihapon ta sa pagkabata, nagpabilin pabagihapon ta dinha sa ato ang mga wrong nga mga mindset, samtang ang Dios gahuna-huna o gusto niya kang mamuhat, gipialan o gigasahan na ta sa Holy Spirit. Let the Holy Spirit be upon you. Sa diyang mukunsad na ang Holy Spirit, hala, pamuhat na. Witnessing na ta karon about Jesus Christ, the death of Jesus, about His burial and resurrection. Mauna ni ang atong minsahi karon, igsuon.
Dili na nang manggilalis na tungod sa atoang mga prinsipyo, mga baruganan. No, wala nay kalainan. Usa na ta dinha kang Kristo. Wala na ning yamiray, wala na ning bugal-bugalay sa mga Kristohanon. Dapat karon gadina sigay na ta. Napuno na ta tanan og klaseng mga teachings. Wala tay output, wala taga witness. Tanang seminar ato nang giadtuan. Tanang mga convention tuan na ta. Praise God. Pero igsoon ang output ani. Asa ta karon? Gawali ba ta para sa kaluwasan sa atong mga pamilya? Gawali ba ta para sa kaluwasan sa mga people groups sa atoang palibot? Daghan na tagwali na dungog ani. Ang pangutana karon, asa ta sa panahon nga gikinahanglan nga isangyaw? Ni anata sa mga katapusan nga mga adlaw? Daghan na tag nabati mga signs nga ang Dios taliabot na. Gasugod na ang panahon nga mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Karon ang mga Kristohanon, ang mga mindset. Hello, mga igsoon, wala ko masuko. I'm just reminding, no, sa mga believers, mga Christian nga mga believers, nga ang atong mindset, mga kaigsuunan, it needs to be broken. Kailangan ni siya karon gubun aron makapanglakaw na ta. Tuguti ang balaang espiritu nga mulihok siya dinha kanimo. Si Peter igsuon na break ang iyahang mindset. In verse 9, no, hangtod sa 16, atong basahon. The next day, as Cornelius' messengers were nearing the town, Peter went up on the flat roof to pray. Tua siya sa ibabaw sa iyahang balay. It was about noon and he was hungry. But while a meal was being prepared, he fell into a trance. Something ang nahitabo, no? Gitagaan si Peter og vision, something gipa-experience sa iyaha sa Dios. He saw the sky open and something like a large sheet was let down by its four corners. No, you try to picture it, igsoon. Dunay daw sama nga dako nga blanket, tela nga gipanaogikan sa kalangitan. No? Og didto mga igsoon unsay giingon, in the sheet were all sorts of animals, reptiles and birds. Then a voice said to him, "Get up, Peter, kill and eat them." "No, Lord," Peter declared. "I have never eaten anything that our Jewish laws have declared impure and unclean." But the voice spoke again, "Do not call something unclean if God has made it clean." The same vision was repeated 3 times. Then the sheet was suddenly pulled up to heaven. Tanawa igsoon, dili lang kaisa gipakita, gipadayag sa iya sa Dios nga hala sige, no? Padayon kaon, ingon siya, pag-ihaw, no? Kaon. Dili ko, Lord, wala pa ko kakaon ni ana, no? Ang uban, ilahaning ginalantugian, pagkaon ko nun eh. Igsoon, ang klaro ang message diri, gusto sa Dios nga kadtong mga mindset nga sayop, kadtong mga panghunahon ang ay, dili ko ana, dili ko mo reach out aning mga klasiha sa mga buluhaton. Kay ngano dili na mao ang ako ang katuyuan. Igsuon, kung atong padayunon ang mga bersikulo unsay giingon sa verse 17, Peter was very perplexed. What could the vision mean? Just then the men sent by Cornelius found Simon's house standing outside the gate. They asked if a man named Simon Peter was staying there. Meanwhile, as Peter was puzzling after the vision, the Holy Spirit said to him, 3 men have come looking for you. Get up, go downstairs and go with them without hesitation.
Don't worry, for I have sent them. Tanawa igsoon, ang Diyos na ang nagpadala. So Peter went down and said, I'm the man you're looking for. Why have you come? They said, we were sent by Cornelius, a Roman officer. He is a devout and God-fearing man, well-respected by all the Jews. A holy angel instructed him to summon you to his house so that he can hear your message. Tanawa igsoon. Klaro kaayo nga si Peter gi pakuha. It was God ang nagpadala dito sa mga messengers. Aron si Peter gibuakdaan ang iyang mindset, didto niya na sayran igsoon. Didto niya nahibaw-an nga pinaagi di ay. No? Pinaagi di ay kaniya ang ebanghelyo maisangyaw didto sa wala niya damha nga dapit diin nagpuyo ang mga Gentiles. A Roman officer, a Gentile nga wala sa iyahang bokabularyo nga adtuan. Pero gibreak ang iyang mindset sa Ginoo. Mao di ay to ang meaning igsuon. Now nahibalo si Peter. Padayon ta, no? Because nindot kayo ang Acts chapter 10. So Peter invited the man to stay for the night. The next day, he went with them. Yeah, sa silang gipatulog sa atong gabi una, then pagka following day, nikuyog na siya kanila, accompanied by some of the brothers from Joppa. They arrived in Caesarea. Ayun, mga igsuon, no? And I just remembered, naingon ako kaganina, it was from Joppa ang nagtawag na bali, no? Ang ako adi ay ginamin. Silang Peter was dito sila sa Joppa and ang ilahang giadtuan is ang Caesarea. Hallelujah, no? Sorry kaayo kaganina, nabaliktad lang. So from Joppa to Caesarea, the following day niadto sila. Cornelius was waiting for them and had called together his relatives and awa igsuon. Cornelius was waiting for them, gipatawag niya tuan na dito sa lugar ang iya mga relatives and close friends. As Peter entered his home, Cornelius fell at his feet and worshipped him. Tanawa igsuon, si Pedro gisimba. No, I believe isa ni ka lesson pero di nato ni isgutan karon. Gisimba siya. Pero nitugot ba si Pedro? Peter pulled him up, gipatindog siya, gipabarog siya and said, "Stand up. I'm a human being just like you." So they talked together and went inside where many others were assembled. Tanawa si Peter, wala siya gapasimba. Tabo labang usab siya sama ni Cornelio. But dito sa lugar, diin asa ang mga katauhan nagpaabot. Cornelio, ang iyahang pamilya, ang iyang mga higala, Peter told them, "You know, it is against our law for a Jewish man to enter a Gentile home like this or to associate with you." O na ni ang atong gibasa kaganina, "But God," tanawa igsoon, "But God has shown me that I should no longer think of anyone as impure or unclean." Tanawa igsoon, niabot ang realization ni Peter nga di ay dili na nato isipon si bisan kinsa nga impure or unclean. Kasi ang tanan, mga igsuon, ang ngayan sangyawan sa pulong sa Dios. Amen ba, mga igsuon? Mahinungdanon ni karon masabtani sa mga Kristohanon, kanato kita igsuon. Let us break barriers karon. Kung una gi-break ang mindset didto pa lang sa balay ni Peter, na break na ang iyang mindset, doon na pa siguro siya kalibog kung unsa tong ginamin atong ninaog gikan sa kalangitan. Pero igsoon, samtang tuan na siya sa panimalay ni Cornelio, ang mga babag usab nga bungkag. Hallelujah! Noon siya giingon sa verse 42 o verse 43, mga igsoon. And he ordered us to preach everywhere and to testify that Jesus is the one appointed by God to be the judge of all, the living and the dead.
Tanaw igsoon, unsa ang assignment? Unsa ang order? Unsa ang sugo? He ordered us to preach everywhere and to testify that Jesus is the one appointed by God to be the judge of all the living and the dead. Hukman ang tanan, buhi man o patay. Muabot kini nga punto igsoon nga dunay paghukom. Maunitiman anato, He is the one all the prophets testified about, saying that everyone who believes in Him will have their sins forgiven through His name. Hallelujah! Igsoon, kun kita karon mga Kristohanon, wala na sa atong panghunahuna nga atong limitahan ang atong mga pagpanglakaw, ang ato ang mga buluhaton. Kun mo reach out lamang kita to the lost, mo reach out lamang kita dito even sa mga wala pagyod na kailakang Ginoong Hesukristo ni adtong mutuo. For those who believe in Him will have their sins forgiven through His name. Mao na si Ginoong Hesukristo igsuon, ginawali kadtong gihimo niya dito sa cross, kadtong iyahang gi-provide sa atoa nga maulamang kadto, those who believe, unsay tuohan nga kita nalansang uban kaniyang atong sala, atong ituohan, let us just believe, Lord, katong gihimo nimo dito sa cross, Lord, mao toy akong kaluwasan, Lord, gilansang kog apil nimo, Lord, gilubong kog apil nimo, ug wala nagpabilin nga nalubong. Mga igsuon na banhaw, baguna nga nabanhaw. Hallelujah. This is our message to the world, igsuon. Dili lamang kinigipasangyaw sa Dios dito sa Jerusalem. Dito lang ang starting point. Dito lang nag-jump start ang message of salvation, igsuon. Kundili, after dito, Jerusalem, niabot na sa Judea, niabot na sa Samaria. O karon, igsuon, pasalamat ah. Kay nga no, niabot na sa atua ang kaluwasan. Sa dihang gisangyaw kini kanato. Amen ba, igsuon? Og I believe ang makasangyaw lamang ni ini, kadto lamang gikonsaran sa balang espiritu. Kadto lamang mo testify, kadto lamang na ay presence ni Lord. Mapadayunon nga nagatuo. Kato mga tao nga gapagamit, bisag magkinaunsa, bisag naa ang mga balatian, bisag naa ang mga kalisdanan, mupadayon, musangyaw sa pulong sa Dios. Na-remember lang nako ang usa nato kaigsoon, a pastor, nga bisan dito sa iyahang deathbed, naa siya sa ospital, he preached about Jesus Christ. Igsoon, ayaw glimitahi ang kahimuan ni Kristo diha sa imo. Bisan pag unsay kahimtang na kay ginabati karon, no, ayaw himo ang rason nga kay ang balatian. Di ka kahimo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Igsoon, ang pinakadako nga kaayuhan na dawat na nimo, ang naangko na nimo pinaagi pagdawat kang Ginoong Hesukristo. It's the greatest miracle nga nahitabo sa atua. When the gospel na preach na sa atua, og karon kita na usab ang dunay katungod karon. Break that mindset, break that barrier karon. Kanang mga nagpugong sa imuha sa akua. Ang simple na lang gani nako nga ginaingon. Please i-share ninyo ning video. Basig hangtod karon wala pa gihapon ka ka-share. Kasige lang gihapon tag-like. Kasige lang gihapon tag-amen, hallelujah, then wala taga-share. Igsoon, please, kung di ni mo ma-share, let this message be shared ngadto sa uban. Ayaw naglimitahi imong kaugalingon, na ay share button diha. You hit that share button. I-press na, i-type ang mga pangalan sa imong mga loved ones na wala pa nakaila kang Kristo. So that sila usab, they will believe nga kadtong gihimo ni Kristo dito sa cross, mauto ang kabayaran sa imo ug sa akong sala ug sa ilang sala. Si Peter igsuon,
kung wa siya mo lakaw. Kung wala niya adtua ang panimalay ni Cornelius, kung nagpagahi siya nga diri ra ko limited ra ko Lord diri sa Jerusalem. Pero igsoon dili nakahimo ang tawo nga gikonsara na sa balang espiritu, di na nakahimo. Nga di muwali, muwali na. Mo share na sa pulong sa Ginoo. Di kumutuo kanang mga tawo nga moingog Christian sila dugay na apan di gyapon muwali, di gyapon makita sa ila ang kausaban. Basig wala pa ang balang espiritu din ha nimo. Receive Jesus Christ today. Believe in His name. Ang iyang pangalan igsoon. Ingon pa diri ang versikulo, He is the one all the prophets testified about. Si Jesus Christ ang gipangingon dito sa mga propeta. Ang Diyos, ang ilang gisangyaw, saying that everyone who believes in Him will have their sins forgiven through His name. You see? Pag iwali na nato si Ginoong Hesus, pag ato nang ibayaw ang iyang ngalan, igsoon, gapamuhat ang balaang espiritu. Siya kadtong mo adto dito sa mga tao, siya kadtong muhat mo convict sa mga tao nga naa kay kailangan isurrender. That sin, isurrender na na. Igsoon ko nagatuo ko, daghan ang himuon sa Dios dina sa imong kinabuhi. Be willing nga i-break ang imong mindset karon. Siguro naapa kay kaulaw. Hangtod ron ka kahadlo kapag gihapon. Hangtod ron di gihapon ka. No, wa gihapon kay tinguha nga magpagamit sa Dios igsuon. Please ako kang ingnon. In the name of Jesus. Pagamit na. Ayaw tugot nga ikaw ra ang mahilangit ang imong mga members sa family. Dili maadtos langit. No, siguro na ay mga daghang babag karon because of your mindset. No, pwede kang mo invite ang imong pastor imbita ha. Nga adto ta pastor, adto ta ako lipay kayo ko igsuon daghan tag mga invitation karon. Na ay mga pagtawag wali sa mga angayan, walihan, dito even sa mga patay, dito sa mga panimalay, sa mga namatyan, adto ta makawali. Praise God! Pailhon sila, pasabton sila about Jesus Christ. Mga igsuon ko, kitang tanan, gitagaan karon. Yes, ingon ang Ginoo sa inyong pagpanggawas. Himo ang akong mga tinun-an, ang tanang katawhan sa kalibutan. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Teach them to obey all. No, ang tanan nga mga sugo sa Dios and unsay promise sa Dios igsoon, I will be with you. It was Jesus Christ through the Holy Spirit. Mao ni karon ang ga-empower sa atoa. Mao ni karon ang ga-push sa mga tao sa atong palibot nganong manggawas man ni sila, nganong madasigon, nganong maisugon man ni sila, dili kapugngan ang balaang espiritu. Now you know, igsoon ayaw nagpugngi imong kaugalingon. Pagamit na sa Ginoo. Dunay mga people groups, dunay mga pamilya, dunay mga individual, dunay mga higala nimo, wala pa makaila kang Jesus Christ. Ikaw ang gamiton, kinsa pa man di ay ang gamiton sa Dios igsuon. Gamiton kita. Yes, kita mga angkon karon nga mga Kristohanon. Gamiton ta sa Dios. Whatever ang situation nimo karon, manggawas ta. Manglakaw ta. Undangi na ang sigig pabilin diha sa imuhang tiguman. Kung hangtod karon sige lang gihapong ka ginapugngan diha sa imuhang tiguman, di ka ginapagawas, igsoon ko, basig dili na iya ni Kristo ng mga tiguman. Because ang mga naakang Kristo, gisugo niya, panggawas ka mo. There's nothing wrong, muana ta din ha sa atong mga tiguman. That's good. Pero igsoon, pag ang pagpanggawas gani, gilimitahan na, dili na gani, tugutan. Wala na gani, mugawas budget ang church para sa mga manglakaw.
igsoon, kuyaw na. Basig tiguman ragyod na. Dili na siya magdala og mensahe sa kalibutan. Ako mong ingnon, basig nawili na mo din na sa inyong napuro fellowship, igsoon, ang kinabuhing Kristohanon, dili puro fellowship lang. Manggawas kita, magsangyaw kita sa pulong sa Ginoo. Ayaw ninyo gisettle inyong hunahuna sama ni Peter nga diri ra ko taman, maura ni taman ang akong limit. Igsuon ko, there is more. Dinha nga ipahimo sa atua ni Ginoong Hesukristo. Dinha sa pag-push karon sa atua sa balang espiritu. Be used by the Holy Spirit karon. Pagamit daghaga paabot. Daghan mga igsuon ang angay kabuton. Ang misyon sa Dios hangtod karon nagpabilin. Reach out kabuot sa mga kalabuton. Adtoon ang angay adtoon. Bantayin ninyo karon kung unsay mga activities. Basig na puro na lang activities ang church, wala nay gospel sharing. Wala nay reach out. Hello, igsuon. Be warned. No, be careful sa ato ang mga pundok karon asa ta nagpasilong. Mahinong danon karon ginaingnan ta. I have done my part. Ako naning gisangyaw. Naana na sa inyo ha karon unsaon ninyo pag take action. No? Pangutan na inyo mga pastor. Pastor, kinahanglan ba tang manggawas? Pagtubagon gani kag dili, igsuon ko, ambak na diha. Pangita na og mga dapit din dito, ginapus ka. Ayaw sugot nga bibihon lang ka din ha. Gasigi lang gyapong kag pangluod hangtod karon, gasigi lang gyapong kag expect nga ikaw ang bisitahon. Igsuon na pa kay daghang silingan din ang angay adtuan. Kita ni mo imong silingan di aga kagubot og mag-away, grabe kaayo. Maghimo og mga party, grabe mura og mga kuan kaayo. No? Igsuon basig ga kinahanglan na na nga adtuan. Adtuin na. No? Lakaw na ta igsuon. Duna na idaghang kalabuton karon. Mga igsuon ako di sa atong Ginoo. We have friends, relatives, no? Nga ga kinahanglan igsuon sa maayong balita. I-open na. Ang imong kasing-kasing karon, break that mindset, break that mga barriers karon. Buksin na ang imong panimalay. Tugutin na nga gamiton ka sa Dios, ablihon usab ang panimalay sa imong mga igsuon, sa imuhang mga paryente. No, reach out para sa ilaha. Tungod ug alang sa kaluwasan nga ilang gikinahanglan. Hallelujah. Nagatuo ko mga igsuon, no, kung atong sabton ang mga pulong sa Dios alang ka nato karon igsuon, kinahanglan madungog nila ang maayong balita. Ang katapusan, no, nga bersikulo akong basahon sa inyo ha mga igsuon. Makita din na sa 10:44 hangtod sa 48. Even as Peter was saying these things, the Holy Spirit fell upon all who were listening to the message. The Jewish believers who came with Peter were amazed that the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles too. For they heard them speaking in tongues and praising God. Then Peter asked, "Can anyone object to their being baptized now that they have received the Holy Spirit just as we did?" So he gave orders for them to be baptized in the name of Jesus Christ. Afterward, Cornelius asked him to stay with them for several days. Igsuon, wala nay rason. Kadtong modawat kang Ginoong Hesukristo, why rason nga dili sila mo submit for baptism or mamuhat na sila. Sila na usab, ila na usab ipa-identify ang ilang kaugalingon. Sa dihang nadawat na nimo si Ginoong Hesukristo, gikinahanglan o sabi soon, ma-identify ta sa atong community that now we belong to the group of this mga gitawag na to Christian
believers. Those who believe in the Lord Jesus Christ. Mauna na, no, i-identify na ta, magpabautismo na ang tao. Wala na'y babag, wa na'y rason. Kung iya na ka ni Kristo, no, be known to be a believer of Jesus Christ. No? Pagpabautismo. Igsoon ko, daghana. Daghana karon ang nanggawas. Praise the Lord. Ang akong saludo sa tanan nga nagpanggawas. Sa tanan nga nagmaisugon. Sa tanan nga nagmadasigon. I pray sa tanan karon nga hangtod karon taman lang sa nganga sa pagpamuhat. Dili mo kuyog, igsoon, usba na ang imong mindset. Kuyog, support. No? Tabangi. Pasin og dili kahunat ang inyuhang pastor kay kulang sa inyuhang suporta. Walay pag-ampo, kuyogi na ninyo, igsoon. This is ang ato ang mga acts karon. Kita na usab karon. No, actually, niapata karon sa period nga kita na usab ang gamiton sa Ginoo. Kita na karon ang magdala sa maayong balita. Hallelujah! Hallelujah! Praise Jesus! Tungod ni ini nga mga pagpamuhat igsuon, daghan ang makabaton og kaluwasan. Igsuon ko, himua ang imong part. Himua ang imong bahin. No, ayaw sugot igsuon nga ang kinabuhi sa atong mga minahal, nagpabilin ng gihapon sila sa ilahang pagkamakasalanon. Dapat makadungog sila sa maayong balita. Na kay mga igsuon, na kay mga kaila, friends nimo karon, wala pa sila diya sa Ginoo. Please, ako kang inon, i-share din na sa ilahakin nga message. Hit that share button. Once again, ako mong ginahagit. Hit that share button. Na din na sa imong cellphone, na i-share diha. Diya o, dool sa comment. Sige, ako kang inon, igsuon, this part. Oh, this is the share button. I-press na, i-press na. I-share na. No, i-share na to. Igsuon, kung hangtod karon wala ka pa mudawat kang Ginoong Hesukristo, are you willing to accept Jesus Christ? No? Before na mahitabo, admitaha nga ikaw makasalanon. Walay ni isa nga matarong ka na to. No, not one. Romans chapter 3 verse 10, walay ni isa nga matarong. Bisag o sa wala. Romans chapter 3 verse 23, mga igsuon, dunay gitawag, no, atong tanawon. No, akong i-flash din na sa inyo ha, mga igsuon, ang mga bersikulo nga pwede natong pasikaran kay ang tanan nakasala. For everyone has sinned, we all fall short of God's glorious standard. Ang tanan nakasala. Timana nato ang atong mga mahal sa kinabuhi nakasala na sila. Even unsao na nila pag-ingon nga righteous sila. There is no righteousness kung wala pa si Kristo. We need Jesus Christ. We need them to believe. Kita usab, mutuo ta nga kailangan mutuo sab sila. Kailangan i-preach sa ilaha ang gospel. Aron sila maghinulsul. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Igsuon, naa sa pag-angkon, naa sa pagsugid, karon ang kapasayloan. Karon unsay atong himuon igsuon? No, ato nang tugutan. Ayaw nagsugot nga puro na lang ta, sige na lang taglalis about aning mga kuan nato. Ato ang mga relihiyon, ang mga tao karon nagkagubot ta because of religion. Igsuon, we need salvation. We need salvation. Ang imong mga friends, ang imong mga pamilya, nagkinahangla ni ana. Very clear o, akong ipatinaw igsuna, for everyone, kay ang tanan, nakasala, we all fall short of God's glorious standard. Kabalo ba mo igsuon ang kabayaran sa sala? No, unsa ang bayad sa sala, unsa giingon sa 6:23. No, ako ning ipakita sa inyo, for the wages, kay ang bayad sa sala. Sa pagpakasala, mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing, walay katapusan nga, anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang atua karon mga igsuon,
is to believe. Is for them also to believe. Aron sila usab motuo. Hallelujah! Karon igsoon, gamiton kita sa Dios aron. Motuo ang atong mga mahal sa kinaboy. Motuo ang atong mga friends. Again, magpagamit ta. Invite Jesus karon. Invite the Holy Spirit. Ug naa na ang Holy Spirit tina sa imo ha. Ignite. No? Tuguti nga nice spark karon dina sa imong kasing-kasing. Nga gamiton ka sa balang Espiritu. Hallelujah. Let us pray. Father in heaven, once again Lord, ang among dakong kalipay kay nasayra namo karon Lord nga ang mindset mabag-o. Ang mga babag Ginoong Dios mga tangtang. Lord, naa ang mandate nimo sa imong mga katawhan to preach the gospel to the lost. And Lord God, karon Ginoong Dios, ang preaching dito na sa gawas. Og salamat Lord na abot kami sa maayong balita ni Kristo. Karon Ginoong Dios, ginawali na usab namo. I pray O God nga tanan nga maabot ini nga mensahe, mo share sila Lord God niini sa dihang nasabta nila that Jesus Christ is our way, the only way of salvation. The truth, He is our life, Ginoong Dios. Walay makaabot dina sa imuhang himaya, Ginoo. Walay makaabot dina sa imong dapit without receiving Jesus Christ. Lord God, salamat. Kay nakaplaga na mo si Ginoong Jesus. Busa karon Ginoo, our commitment. Gapadayon Ginoo ang amuang pagpamuhat. Nga dili gayod kami, Lord God, muundang. Og paggamit, bisag diin kami Lord mahimutang. Salamat Lord kay dunay sama ni ini nga platform diin maisangyaw ang imong pulong. Thank you Lord for using us. And Lord, I pray nga daghan pa ang magpagamit, daghan pa Lord ang makabot, daghan pa Lord God ang maabot sa imong maayong balita. Gamita Lord ang imong mga willing nga mga katawhan. This is our prayer in Jesus name. Amen. Og amen. Hallelujah. Salamat no sa tanan nga mga nakigduyog kanato karon. Of course no ang ato ang greetings din ha kaninyo. Praise the Lord din ha sa akong mga kaigsuunan. No? Good morning once again, Sister Josephine Capuno. Salamat kayo sa mga comment. A blessed morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa ulan. Oo. Yung ipasalamatan tinuod, no? Nag-ulan kagabi. Pastor Aneneng nakita, nakapaamin. Ang akong palangga, si Almira is watching. No? Si Sister Olga also is watching. And naa ang iha usab nga message, early message niya ganina. Ako lang balikon. A blessed good morning to you, anointed man of God. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Nga kanunay, nagapamantala sa iyang pulong. God bless you more and more. Have a blessed day ahead. No, everyone. Thank you, Sister Olga. Ninong Romy, thank you po sa pag-good morning ni mo din ha, Ninong. Pastor Nemi Salaver, mapagpalang umaga sa lahat. Thank you, Pastor Nemi. Good morning po, no, Pastor Nemi din ha sa UPI. No, Maguindanao. Hallelujah. Sister Jovelyn Emoricha, og niya pa, good morning, Pastor. God bless po. Amen. Morning, Pastor. God bless. Amen. Pastor Vic Gonzalez is watching. Thank you, Pastor Vic. Leopoldo Canones is watching. Thank you, Brad. No, og ni Pastor Vic pa. Good morning, Pastor. Kumbati. Amen. Thank you, Pastor, sa mga pagdasig. Sister Linlin Poras, og niya pa. Blessed morning, Pastor. God bless you. Kanunay. Thank you kayo, Sister Lin. And also Sister Merlin Biwang, thanks for watching. Hallelujah. Amen also ingon ni Sister Jubeline Sabaldana. And also si Sister May Vergara, good morning. Mensahe nga makaluwas lang jud dapat sentro sa atong wali. Si Kristo nabuhi, namatay, nabanhaw ug mo balik pag-usab. Simple pero mo resultas kaluwasan. Salamat. Pastor Ding Dong. Thank you Sister or Pastora May Vergara. And also Sister Merlita Pacho. Sister Jean, good morning Pastor. Padayon lang gyud sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Uban ang kalipay sulod sa kasing-kasing. Praying for more loved ones or love sa mga kalag. Oh, for more love sa mga kalag. Aron maluwas. Hallelujah. Thank you Sister Jean. Naara ko ga back up sa prayer Pastor. God bless you more. Thank you. I need that. No? Kinahanglan ako na. Ang akong mga paryente din na sa OP, Pinky Princess Lee is watching. Thank you po. Violeta de la Peña Madarang is watching. Thank you, Igsoon. Blessed morning po, ingon si Biggie. Thank you, Big. Thanks for watching. Sister Dexter, thank you for watching.
ideal view is watching. Thank you. And also, Josephine Abatayo, amen sa pulong sa Ginoo. Thanks for watching, sister, og sa comment. No, regards din na sa ato mga kaigsuonan din ha sa maasin. Also, nakadawat sa kaluwasan, pinaagi sa pagsangyo sa maayong balita. Hallelujah. Sister Lele Daguro, blessed morning, Pastor. Watching from the Polog with my roommates. Amen. Thanks for watching, Sister Bernadette. No, ang Ginoo magapanalangin din ha kanimo. Sister Alma Limco, also, good morning, Pastor. Amen sa pulong nga naghatag og kadasig namo. Praise God. Salamat sa inyong kinabuhi din ha. No, sa pagpagamit din ha sa pagmantala sa pulong sa Ginoo through street preaching. Sister Olga, thanks for sharing. Wow, amen. Spread the good news. Spread Jesus, not religion and doctrine. Ingon si Sister Bernadette. Thank you, Bernadette. Wow, grabe daghan kay gipang sharean si Sister Olga. Thank you, Sister Margie, for watching. Thank you, Big. Sa amen, sa hallelujah, sa amen, sa word. Wow, grabe no. Thank you, Pastor. Joey De La Peña is also watching. Thank you, Pastor. Joe, honey. Ah, oh, mga gipang share din ni. Praise God. Salamat sa inyohang kinabuhi din na Bernadette. Also, ang ako ang Igagaw. No, good morning, Diagaw. Og niya pa, Gisol Lindagan. Good morning, Gaw. Amen. Great. Ingon si Pastor Joey. Thank you, Pastor Joey. And also, kang Pastor Jake is watching. See you or see unya mga igsoon na si Pastor MJ Flores with team mag-motorcade at 4 p.m. Wow, oo, naana ang team unya. No? Moabot ang team unya sa MJ Flores TV. Muani sila diri sa Apil, no, for that conference, no, ugmang adlaw bat unyang hapon naa ang gitawag nato nga motorcade. Wow, no, suportaan nato ni mga igsoon, no. Please palit na mug mga ticket para ni ini nga mao nga buluhaton, no. Ready na ang Rejoice team, ang among team para sa mao nga buluhaton ugma pohon. So nay invitation para unyang hapon sa ato ang gitawag nga motorcade. Hallelujah! No, good morning. Proverbs 14:34 gishare sa atua. Righteousness exalts a nation, but sin condemns any people. Shalom. Thank you, Palanga. Amen. Manggawas na ta, mga igsoon. Thanks, God. Ingon si Sister Josephine Capuno. Thanks for sharing also. Glory to God. May God's anointing be upon sa tanang namuhat. More kadasig pa. Ayaw pabilin sa comfort zone. Manggawas na ta to spread God's word. Thank you, Sister Berna. Hallelujah. Amen. Praise the Lord upon us. Let the Holy Spirit dwell in you, Pastor, to share the word of God. God bless everyone. Ingon si Ma'am Estrella. Kanimo usab, Ma'am Estrella. The Lord will use you. Hallelujah. Ate Baby Casio is watching. Thank you po. Salamat sa pulong sa Ginoo. Ingon si Ninong Romy. And also Sister Merlin Biwang. Wow! Now, loud and clear. Unsay iwalay sa mga kadalanan. Dalaygon ang Dios kanunay. Salamat, Pastor. Thank you, Sister Merlin Biwang. And also, Sister Gemma Lumuntad is watching. Thank you po. No, sa tanan nga maabot ni ini. Mga igsoon, wala man ko'y ihatod nga estudyante karon, no, muawit ko para sa inyo, ha. No, samtang akong balikon ang mga bersikulo usab, no. So, pailob lang sa inyohang alagad nga muawit gyud, no. Basta naay kahigayunan nga muawit, muawit gyud ni inyohang alaga dire. So, magpadayon kay gapadayon man ang buluhaton sa atong Ginoo. Let us sing, no, katong usa ka awit nga gikinahanglan gayud nato kini mga igsoon, no, mahibaw-an nga kita gamiton gayud kita sa atong Ginoo. Hallelujah. Praise God. Across the land in every nation, a call to all who swear allegiance to the cross of Christ. Call to true humility, to live our lives responsibly, to deepen our devotion
to the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit, as aliens and strangers in a hostile foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the offer of salvation to a dying race of man. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets, all around the world, the mission's still the same. Proclaim and leave the truth in Jesus' name. The candle is consumed by the passion of the flame, spilling light and sparingly throughout the darkened room. Let us burn to know Him deeper than our service flaming bright. We'll radiate His passions and blaze with holy light. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets, all around the world, the mission's still the same. Proclaim and leave the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets or around the world, the mission's still the same. Proclaim and leave in Jesus' name, is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets or around the world, the mission's still the same. Proclaim and leave the truth in name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Wow, dalay gun gyud ang atong Ginoo. Salamat no kutob asa maabot kining atong gihimo karon no para kini sa atong Ginoo. Para kini sa kaluwasan no sa ato ang mga pahal sa kinabuhi busa ayaw glimitahi igsuon. No, ang mission sa Ginoo gapadayon. Ngiri ka na to. So, no, magpagamit na ta. Ang tunsunod di gayon, salamat ninyo din na ang Diyos magapanalangin. Bye-bye. There's a call going out across the land in every nation. A call to those who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility, to live our lives responsibly, to deepen our devotion to the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit. Thank you, Berna, sa mga comments. Praise the Lord. Oh,
message we're proclaiming is repentance and forgiveness. We offer up salvation to a dying, praise a man. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the strength from which our service overflows. Still the same, proclaim and lead the truth in Jesus' name.